Sa pasimula, ginawa ng Diyos ang sanglibutan ng maganda, mapayapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit, dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya, at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang Tinig ng Reformasyon. Tinig ng Reformasyon. Ang programang naghahatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng Reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Maghatag kanila usab sa kadasig, maghatag usab kanila sa kaalam, labi na gayod sa pagpaminaw na usab nini. O ikaw Dios hatag kanamo sa giya sa balang espiritu, ngaunta kini mahimong usa ka pagtulun-an og mahimo kining usa ka giya o mahimo kining makapalig-on sa among pagtuo, sa among pag-alagad ug kini among magamit sa adlaw-adlaw namong pagkinabuhi. Tabangi kami o Dios ug kami nagalaom ikaw tubag sa among mga pangamuyog pagampo ug pasayloa kami aman sa mga kalapasan kining tanang gisalig pinagi sa ngalang Hesus. Amen. Higala di ta maglangan sa atong hilisgutan karon. Atong hisgutan atong miaging semana bahin sa gitawag og repentance. Karon na pod ang atong hisgutan bahin sa confession or pagsugid, no? Katong isa paghinulsol, karon atong hisgutan kining pagsugid, no? So dinhi sa suwat sa atuhang maalamon nga hari mga kaigsunan, sa Proverbio kapitulo 28 bersikulo 13, nag-ingon dinhi that he that covereth his sin shall not prosper. Kadtong kanabang nagatago sa iyahang mga sala, dili mo uswag. Apan whose confesseth and forsaketh them shall have mercy. Apan kadtong nagasugid og nagabiya kanila sila paga panalanginan or paga adunay kaluoy igsoon, makabaton og kaluoy. So kadto dayang nagatago sa iyang mga sala nga dili mo sugid or dili mutugyan, kini di ay unsa man wala dili gid mo uswag igsoon. Matingala ta nga maura magihapon ang atong kahimtang anong wala man ta miuswag kay duna day tay mga sala nga atong gisipit-sipitan. No, duna day tay mga sala nga atong giunsa man gitago-taguan og dinhi mga kaigsunan, mga higala ko diha, atong tun-an kini karon kining pagsugid og asa ta mo kumpisal og kinsa ta nga asa na napita mo kumpisal, no? Dinhi nato matun-an karon og unsay buhaton mga kaigsunan kadto pong gipangayo ag pasaylo o mitugyan kaming naghinulsol nag-confess ka sa iyaha nga nakabaton ka og sala og unsa po'y buhaton kadtong gikumpisahan og katupong nangayo og pagsugid. Okay, so ato ning mga tun-an karon ning mga kaigsunan. Okay, andama ang balang kasulatan diha sa Jacobo kapitulo 5 bersikulo 16 og katong gibasa nato kaganiha, when convicted of sin, kanus-a man kita makonbikto sa sala sa dihang nahibalota nga nakalapas or nakalapas ta sa kasuguan. Kay ang sala mga kaigsunan, sumalas unhuan 3:4 mao ang paglapas sa sugo. So sa dihang makabaluta nga nakasala ta, what are we to do? So ang atong buhaton igsoon, kinahanglan nga dili nato tago-taguan ang atong sala. Unya ang Jacobo 5:16 nagingon, confess your fault one to another. Sa ato pa atong isugid ang atong mga sayop sa matag usa
and pray one for another, o kita mag-inampungay sa matag usa, that ye may be held an effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. So giingon din higson, that ye may be held. So sa diha nga mag atong itugyan, no, atong ikumpisal ang atong mga sayop nga atong nabuhat, o matag usa kita matud pa din higson. Unsay giingon dinhi sa Jacobo 5:16, pray one for another, sa ato pa mag-inampuay ang matag usa, that ye may be held, aron nga siya maulian. Usa day but pasabot igsoon nga kanang dili nato isugid ang atong mga sala, musangko diay nas balatian, no? So magkatingala ta nga nganong nagmasakiton man kayo, kay naa di ay gitag-tuguan sa ihang kasing-kasing ang pagdumot, ang kasina, di ba? Or ang pangabugho, diha higala igsuon nga makabaton ka og balatian, kaysa diha nga nasina ka. So nasina or nangabugho or kanang naibog or naunsa pa na diha, kanang ura bitaw gibati kasi imong kagalingon nga dili ka kanang wala kay peace of mind. So nag ang imong hunahuna kanunay nasina sa imong igsuon o nasina sa imong kanus ato pa ang kasina, musangko na ngadtos kasuko, di ba? So nasuko ka, sa dihang nasuko na, hangtod nga kanang musangko po na kung wala kay ikabuga, sa dihang nasina ka, ma-depress ang tao o ma-anxiety ang tao, mga kigsunan, mao nang dunay balatian, no? Nya nasina siya, nya di siya katulog. Di siya katulog, sige hunahuna sa ihang igsuon, kanong naingunani man ni, ngano man ni sila, unsa may diskarte ani nga hingdato man siya, ora bag i-comparing nimo ang matag usa ba, compare dayon. Hangtod ni ini higala, ang imuhang mga sayop di ay nga naaday ka kanang kasina o kanang pangabugho, sala man na. O kanang gitawag pagdumot, nagdumot dayon ka sa imong igsuon, usa ka na kasala igsuon, unya naibog ka sa iyang himtang, kay ingos Biblia dili ka maibog. So kana di ay nakalapas na ta sa balaod, sa dihang nakalapas igsoon, maapektuhan ang atong pisikal. Nga naman, dili na ta malipayon. Magulano ng usa ka tawo nga nasina or naibog or nangabugho, magulano na. So sa dihang magulano na, unsay mabati sa atong pisikal, daghang maapektuhan nga mga organs, no? Sa medical nga pagtuon igsoon, kung mahadlok ka, ang imong kidney, di ba? Maapektuhan. Kung sa pato, basta daghang maapektuhan kung na-stress ka, ang imong tiyan musakit. So nga na igsoon, kung naapoy sa liver, naapoy sa lungs, daghang mga kanang atong bation sa atong hunahuna o atong gihunahuna mga kaigsunan, mo epekto kini, dako kining epekto sa atong mga organs. Mao nang magkasakit ang tao igsoon. Una lang, diha sa gitawag og unsa man kining ang atong mga sala. Mao nang giitambagan ta, pinaagi kang Jacobo o pinaagi kang Haring Solomon, nga dili nato tago-taguan ang atong mga sala, ang atong pagdumot, ang atong kasina, atong isugid. Ingon dita, Brad, nasina ba ako nimo? Ano ba? Ingon tugyan na ako nakasala gyud kay nimo, kay nagdumot gyud ko nimo. Ano ba? So ang imong usa ka igsoon, wa kabalo nga gidumtan ni siya. Mao na nga urag wa lang siya, pero ikaw nga nagdumot, ikaw nga naghatag og dako kayo nga sa iyahang gibati nga sayop day kana. So ang buhaton gitambagan din ni mga kaigsunan, unsa man, confess your fault to one another. Ikumpisal, isugid ang matag sayop sa matag usa. Sa dihang makasugid na kaigsoon, sa dihang makasulti na ka, makapabush out ka, makapagawas ka sa imong kalagot, sa imong suko, no? Unsa may tabo, maulian nana kay peace of mind. So sa dihang peace of mind, wa nay kagol, wa nay kasina, wala na ang mga unsa pa na mga stress or mga depression or anxiety, naa na ang peace of mind, malipayo na ang tao. Gingos balang kasulatan, a merry heart, no? A merry heart
do it good like a medicine. Ang malipayon nga kasing-kasing mo'y usa ka maayong tambal. So di na ta palit sa butika. Ha? Di na ta palit kana ng malipayon. Sa dihang malipayon igsoon, ikumpisal ang imuhang mga sayop ngadto sa matag usa uban sa pag-ampok aduna nay kalinaw sa hunahuna, no? So the conditions of obtaining mercy of God are simple and just and reasonable. The Lord does not require us to do something grievous things in order that we have the forgiveness of sin. So giingon din mga kaigsunan, dili kinahanglan na mag-uban god nga sa diha nga isugid niya na sila buhaton nga pagpasakit sa ilang kaugalingon, no? Na uban nga mag-unsa pa na diha, pero ang Ginoo iso nag-ingon, ang Ginoo wala nag-require kanato sa pagbuhat og ubang grievous thing. Usa nang grievous thing, no? Kana bang butang nga dili kasakarang ginabuhat, no? Grievous thing in order that we have forgiveness of sin. We need not ming long and wearisome pilgrimage. So dili ta miingon nga magbaktas kog layo kayo, sana kanang magpasakit ko sa akong kaugalingon. Dili day nga na igsoon ang gitawag nga pasayloon ta sa atong mga sala, no? Dili, or perform painful penances, no? So or mo perform tag mga masakit kayo nga mga buhat, no? O to condemn our souls to God and heaven, or to spite our transgression, but he that confesseth and forsaketh his sin shall have mercy. So wala day kinahanglan ni igsoon kana uban magpasakit, magpabunal-bunal sa ilang kaugalingon, ang uban pagin magpalansang sa cross kay aron kuno mapasaylo ang ilang sala, dili day ningon ana. Or ang uban pod maghago-hago ra gyud baklay, maghago-hago ra gyud og subida sa bukid kayo aron nga mapasaylo ang sala igsoon. Giingos balang kasulatan unsay giingon? But whose confesseth and forsaketh, them shall have mercy. Ingana ra. Giingon po sa gatong gibasa nato gaganiha sa Jacobo, sa giingon ra dito, ato rang ikumpisal ang atong sala sa matag usa, panalita nakasayop ta, nakasala ta sa atong ginikanan, adto tas ginikanan mga igpasaylo. Pasayloon. No, dawat sa pasaylo. Unya, kung didto ta nakasala sa atong silingan, adtoon silingan. Kung didto ta bisan kinsa, adto ikumpisal igsuon ang imuhang nasayop nga nabuhat nga sayop. Oh, wala lain kung dili didto ra gyud mga kahigalaag mga kaigsunan. Kung kinsa ang nahimong nasaypan. Okay, dunay gi-text sa atuhang texter gikan sa 374, no? Ang gidugang niya mga kaigsunan kini sa Salmo 39 verse 1 nagingon, miingon ako sa akong kagalingon, bantayan ko gayod ang akong mga lihok og likayan ko nga makasala pinagi sa akong sinultian. Pugnan ko gayod ang akong baba samtang anaa sa akong duol ang daotang mga tao. So salamat kay sir sa imuhang dugang pagpasabot sa mga teksto igsoon. Mo na nga bantayan, no, matud pa dinhi ang atong mga pulong, no, pugnan ko gayod ang akong baba samtang anaas duol ang daotang mga tao. So muna itong buhaton igsoon. Salamat kay sir nga ingon sun, bantayan ko gayod ang akong mga lihok og likayan ko nga makasala pinagi sa akong sinultihan. Sa ato pa careful ta mga kaigsunan sa atong mga pagpanulti. Aron kita dili makahasubo ngadto sa uban, aron di kita dili makahatag og kanabitang pagsakit sa uban o makakabalo di ay sa imong sinultihan. Daghan kayong naguol o daghan kayong nasakit niini, pero sa imong kaugalingon wala ka kasayod nga duna kay mga nasakitan di ay. So bantayan, no? Unya kung moabot gyud ang panahon nga nasakitan na, so ang atong buhaton, confess your fault, no? Atong isugid ang atong mga sala sa matag usa aron nga wala na nang kasina, wala nang kaguol, wala nang kabalaka, no? Wala nang mga depression, mga anxiety, so on. Kinahanglan malipayon ang tao kaysa diha nga malipayon na matud pas balang kasulatan, maoy usa ka maayong tampal, no? Mauli na. Oh. So mao na mga kaigsunan,
Karon, what attitude does this require in us? Unsa man nga klase nga kinaiya or attitudes nga required in his matag usa kanato? Dinhi sa Psalms chapter 5, Proverbs, dinhi tas Proverbs Proverbs chapter 15 verse 33 nag-ingon, "And fear of the Lord is the instructions of wisdom, and before honor in humility." So kana day mga kaigsunan ang ato diyang kinaiya, nga gihatag sa matag usa kanato, kinahanglan di ay nga unsa man mahinadlokon ta sa Dios. Unsa man ang mahinadlokon ta sa Dios? Katong gipadangat ni Sir nga text sa balang kasulatan mga kaigsunan, ang pagka mahinadlokon sa Dios kana gyud maglikay sa pagbuhat sa pagpakasala. Muna ang gitawag og kahadlok sa Dios. Dili ta bubuhat sa pagpakasala, muundang sa pagbuhat sa pagpakasala. So dinhi makabaton tag kaalam, instruction of wisdom. O niya Proverbs 19 verse 23 nag-ingon, "The fear of the Lord tendeth the life, and he that had it shall abide satisfied, and he shall not be besetted with evil." So kung naa nato ang kahadlok sa Dios o igsoon, or naa nato ang pag-undang sa pagbuhat sa pagpakasala, unsa day mahitabo sa atong kinabuhi? Tended of life, mahimong maayo ang atong kinabuhi og makabaton ta sa gitawag og satisfy sa ato pa matagbaw ta igsoon. O niya dili muduol o dili mutungha nato ang mga dautan. Okay nga naman, nagamping man ka nga di ta makasala. Nagamping man ta nga di ta makahimos paglapas o pagsultig dautan ngadto suban, mao nang pagkahadlok sa Dios. Dili din ang pagkahadlok sa Dios kana mutago og mahadlok, kundi ang pagkahadlok sa Dios paglikay sa pagbuhat sa pagpakasala. Muundang sa pagbuhat sa pagpakasala, makabaton kita og kalinaw, makabaton kita og pagkatagbaw og dili muduol nato ang dautan. Those who have not humbled their souls before God in acknowledging their guilt, sa diha bitaw dili bitaw ta hambugiro kay ta garbuso kayo nga di kita mo angkon sa atong mga sala, dili kita mo magpaubos sa atong pagpakasala, ug di kita mo ilah nga kita nakasala igsoon, have not yet fulfilled the first conditions of acceptance. Wala nato natuman or wala nato nahimong na-fulfilled ang condition sa mao nga pagdawat. If we have not experienced that repentance, which is not to be repented of, and we have not true humiliations of soul and brokenness of spirit, confess your sins, honoring our iniquity, we have never truly sought for the forgiveness of sins. So kana di ang dili ta mutugyan o magsugid sa atong mga sala, mga kaigsunan, sa atong pagkadautan, we have never truly, wala gyud nato ang tinuod nga nakita nga kapasayloan sa atong mga sala. Ano man, if we have never sought, we have never found a piece of God. Ano man, di kita makabatog kalinaw, di man ta kakita ni ining, wala kitay nakita nga nagpasaylo tungod sa garbo, unsa po di ta makakaplag og kalinaw diha sa Dios. Naa gihapon ang kagubot, naa gihapon ang dili maayo. The only reason why we do not have remissions of sin, ang rason bitaw igsoon, nganong wala man gyud napasaylo ako mga sala. Unsay rason igsoon? Why we do not have a remission of sin that are past is that we are not willing to humble our life, our heart. So mao din igsoon ang hitabo nga dili ta mapasaylo ang atong mga sala, kay nganuman mapagsigarbohon kay ta, wala tay kasing-kasing nga mapainubsanon. Mao nay usa nga sayop sa mga tao igsoon. Karon dinhi ta sa gitawag og sunod, when we have offended another, kana bitaw naay na-offend nato ang atong igsuon sa matag usa, whom have we also offended? Kinsa pod ang atong kana natisod sa Tagalog pa, or na nasubo or na nakasala, na open sa ato
Kinsa pud igsoon? Ang nagduda bitaw ta mangingon dita si kuan naman na ang tao ra may akuhang na napasubo or na kuan sa kuha na kining gitawag usay Cebuano ang na-open ha, kining gitawag nga napangdol o napangdol ba ang imong igsuon kay tungod sa imong gibuhat. Diha raman akong igsuon atong tanaw ang igsuon o kinsa pay laing mapangdol. Sa dihang mapangdol ang imong igsoon o imong silingan na pangdol sa imong dinad-an o sa imong sinultihan, kinsa pud ang mapangdol igsoon. Mato pa dinhi. Sa Psalms 51 verse 4 nagingon, against thee you only have I sinned and done this evil in the sight, and you mightest be justified when you speak it and be clear when you judgest. So dinhi igsoon gisulti ni Haring David nga sa diha diay mahipangdol ang atong matag usa, kinsa po'y laig mahipangdol. So giingon dinhi igsoon nga diha di ay batok sa Dios kay gisultihan sa Dios, against you only have I sinned. Moingos David, diha lamang gayod kanimo nakabaton akog sala og nagabuhat og dautan sa imong panan-aw, no? Og unya mahimo unta akong mamatarong sa dihang ako magasulti og sa klaro sa dihang ako pagahukman. So giingon ni Apostol Pablo igsoon, giingon ang usa ka apostol dinhi sa Jacobo katong gibasa nato kagani 5:16 nga magsinugiray ang usa, magpinasayloy ang usa, magampo ang matag usa aron kita mahimong maulian. Confess your sins to God when only can forgive them. So walay lain natong tagaan sa pagkumpisal igsoon, dili kisa man ang Dios lamang, no? Mato pa din ni confess your sins to God who only can forgive them and your faults to one another. So ang mahimo natong mahipangdol igsoon bisan nga atong silingan ang atong igsoon, apil de pud ang Dios. If we have given offense to your friend or neighbor, you are to acknowledge your wrong, and it is the duty freely to forgive you. So sa diha di ang atong gi-acknowledge, atong kanabang ila nga kita nakasala sa atong silingan, sa atong igsoon, kana di ay nga buhat igsoon, you are acknowledge your wrong, it is the duty freely to forgive you. Mao kini ang buhat nga kita gayod mahimong mapasaylo. Then you are to seek forgiveness to God because the brother you have wounded is the property of God. So dili na di ay ang atong igsoon may na-open igsoon, apil pud ang Dios kay nga naman kanang atong silingan, kanang atong igsoon o kanang atong ginikanan nga na-open sa ato sama ra di ay nga ang Dios ang atong gipangdulan kay nga naman kanang atong igsoon, kanang atong silingan bisan kinsa ang tag-iya ana ang Dios. Sumuna nga dinhi pod why must we forgive others, nganong atong pasayloon ang uban nga nagpasaylo nato. Kasagaran ra bagyod sa mga tao di gyud muhatag og pasaylo. Manguban magtinamnamay pas kawayan, tamnag kawayan kay ang kawayan dugay pud matay ang kawayan, so ato pa na ang pagdumot. Bisan ang usa ka igsuon nga nangayo na siya pasaylo sa iyang igsuon nga nabuhat, pero doon na po'y tao nga di gyud mo pasaylo. Mingon dayon nga gipasaylo na ka, pero di nako kalimtan ang imong gibuhat. So ingana ka na tinuod nga pagpasaylo igsoon nga ingon-ingon ka na pasaylo pero wala nimo kalimti ang iyang gibuhat. So ngano man nga kinahanglan man nga pasayloon nato ang ubang mga tao nga nangayig pasaylo nato. Ang uban man gud tungos garbuso kayo, dili na gyud mohatag og kapasayloan. Pero atong bantayan higala igsoon. Sa diha nga ang usa ka tawo nangayig pasaylo kanato, kita di ay mamiligro kung dili nato dawaton ang iyang pagpangayos pasaylo. Kay nga naman ang Matthew chapter 6 verse 14 and 15 nagingon, for if we have forgiven man their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. Tanawa ha? Kung ikaw di ay higala igsuon, kung imong pasayloon ang paglapas o ang sala sa imong isig ka tao, sa pag-ingon din
ang imong langitong amahan usab magapasaylo kanimo. But if ye forgive not men their trespasses, kung dili ikaw mo hatag og kapasayloan sa nahimong nalapas sa imong igsoon, neither will your Father forgive your trespasses. Dili gyud pasayloon tas Dios o sa langitong amahan kung kita dili muhatag og kapasayloan sa atong mga igsoon o silingan higala. O sa isig katawo, sumunay usa ka nganong gikinahanglan muhatag tag forgiveness, no? Atong pasayloon ang tao na ngayog pasaylo, hingkupisal sa isang sala dinhi kanato atong dawaton igsoon, kay kung dili nato dawaton, dili punta pasayloon sa Dios. Ang Episo 4:32 nag-ingon, and be ye kind to one another, tender heart, forgiving one another, even as God for Christ's sake had forgiven you. So, dinhi mga kaigsunan, atong mabatunan ang gitawag nga tender hearted, no? Kanang gitawag maayo nga kasing-kasing, no? Kung kita muhatag og kapasayloan sa matag usa, ang Ginoong Hesus Kristo ay nagapasaylo po kanato. Di ba sa itong mga pag-ampo ato mga itugyan ngadto sa Dios ni Hesus Kristo? Kung dili ta mo ngayo og pasaylo, kung ang tao nga nangayog pasaylo kanato nya dili nato dawaton igsoon ni gala, mamiligro dayta kay nganuman sama ra usab ang Dios, wala nato dawata ang iyang kapasayloan, no? Di po ta pasayloon sa Dios, kundi ta mo dawat sa kapasayloan sa atong higala igsoon silingan kinsa pa na diha. Tungod sa atong garbo, di ta mo dawat siyang kapasayloan, kana di ay dili punta dawaton sa langit no, o di punta pasayloon sa langit ng Amahan. Mo nang kinahanglan higala nga bisan kinsang tao nga mangayog pasaylo, mingo dayong uban nga, Brad, kapila man po nato pasayloon, nabay limitasyon, walay limitasyon igsoon. Kay matud pa ni Kristo kung kinsang nga bisag kinsang nga makahimo sa pag hatag o trespasses diha kanimo, imong pasayloon 70 times 7. Ingana ka daghan igsoon, sa ato pa walay limitasyon sa 490 lugar. No, pero kitang tao miingon last na nimo ni ikatulo na nimo ni nga sala nga imong nabuhat dinhi kanako. Anang tao na limitasyon katulo ra. Pero gitambagan tas Ginoo igsoon nga walay limitasyon, no? So he who have forgiven, kadtong kinsa, he who is unforgiven cuts off the every channel through which alone can receive mercy from God. So munay usay tigsoon nga matingata nga kung di nimo dawaton ang kapasayloan nga sa imong igsoon higala, nga matingata nga wa may mga panalagin, wa may kaluoy gikan sa Dios, kay nganuman cuts off every channel through which alone can receive mercy from God. So mahimong maputol ang alagianan sa panalangin sa Dios dinhi kanato kung kita dili mohatag og kapasayloan sa matag usa nga nangayig pasaylo kanato. We should not think that unless those who have endured as confess are wrong, we are justified in withholding from our forgiveness. It is their fault, no doubts, no humble their hearts in repentance and confession. But we are to have the spirit of compassion toward those who have trespassed against us, whether or not they confess of their fault. So bisan ay dili pa ni kumpisal ang iyang sala, imo ng pasaylo igsoon. However, sorely they have wounded us, and we are cherish the grievances of sympathize of ourselves to over our injuries. But as we hope to be pardoned for our offenses against God, we are to pardon all who have done evil to us. So mao ni igsoon nga vice versa, kinahanglan nga pasayloon nimo ang imong isig katao, kay kung dili pasayloon igsoon sama ra usab nga wala nimo pasayloa o dili dawaton ang imong pagtugyan ngadto sa Dios sa imong mga sala. So
wala gihapon noy kaluwasan ang tao. Kung dunay pagdumot, kung dunay mga kasina, kung dunay mga dili maayong buhat nga imbis imo nang gipasaylo, di man ka mo pasaylo niya. O magdumot gihapon ka sa ato pa, kung di ta mo pasaylo igsoon, sama ra nga nagdumot. Nya balang kasulatan nag-ingon nga ang tao nga nagdumot unsa man mamumuno ang taong nagmadinumtanon. Nya gidugang po ni Sir gikan sa 374 dinhi sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 11 atong basahon igsoon. Mga igsoon, ayaw kamo pagsultig dautan batok sa usag-usa. Okay? Ang nagsulti og dautan batok sa iyang igsoon o naghukom kaniya, nagsulti batok sa kasuguan. Sa atong paigsoon, nakasala ta. Kay kung nagsulti tag batok sa atong igsoon, higala, silingan, ginikanan, kinsa pa na diha, kita di ay sumala dinhi. Unsa man giingon? Batok sa kasuguan. Og naghukom usab niini. Busa kung ikaw na ang maghukom sa kasuguan, wala ka sa pagtuman niini. Kay ikaw naman ang nahimong maghukom. Di ba? Sakto kayo. So, muna igsuon nga gitambagan ta ni Apostol Santiago nga di ta magsultig daotang mga butang o daotang mga pagpanulti ngadtos matag usa, no? Kung katong magasulti ganig daotan, siya naghukom kaniya, nagsulti batok sa kasuguan. Sa ato pa kanabang ikaw na lang maghukom. Labi na gayud og di ko ana kay mao na daghang kang istorya nga. So wala na nga na igsoon ang tinuod nga Kristohanon sa diha nga musugid ang tao, dili na nimo batbatan sa iyang mga sala. Urag i-review ba bitaw ang ihang nabuhat nga pagpakasala imbis dawato nagpasayloan, wala na ingon nga paghisgot-hisgot pa diha mga kaisulan sa dihang hisgot na pod sa mga sayop, ang mahitabo musilaob na pod ang kapungot, musilaob na pod ang kasuko. Sa ato pa wala na, dili na kinahanglan uting kayon pa ang mga nahimong sayop, as long as ang tao gani dili pa gani mangayog kapasayloan, imo nang pasayloon. Dili kay ungkat-ungkaton padtong mga nahimong sayop. So sa dihang ungkat-ungkaton nahimong sayop, ang may taybo igsuon, wala na'y kalinaw, masuko na nanapong kagubot. Katapusang pangutana tungod kay ang atong oras, no? Kamay na lang. What should teach us our duty toward humanity? Unsa may gitudlo kanato, or atong katungdanan ngadtos matag usa o diha sa mga katawhan o sa tawhanon. Ang 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 8 nag-ingon, and above all things have fervent charity among ourselves, for charity shall cover the multitudes of sin. So ang ato ning buhaton igsoon, itudlo nato ang atong katungdanan di ay samatag usa ka tawo mao ang gugma, which is the charity. Kana na yung gugma igsoon. Kay ang gugma nagatabon sa daghang mga sala. Sa ato pa nakasala siya tungod kay sa imong gugma dili na nimo unsa man tagdon nga katong iyang gibuhat sala kay nahigugma kaniya. So dili na nimo ipanugid ang iyang mga sayop kay ngano man the charity covereth the multitudes of sin. Tungod sa gugma igsoon tabunan ang daghang mga sala. Diba? Kay nahigugma man ka. Bisan pag unsa nang gibuhat ng iyang pagpakasala, tungod kay nahigugma ka, imong matabunan tungod niini nga gugma. Di ba? Sama sa Dios nga nahigugma gayod kanato ang atong mga sala gipasaylo sa Dios. Pinaagis paglansang sa kagulingon didto sa cross. Nga na igsoon. Nga grabe gyud ang gugma ha. Mao na nga kita pod gitudluan po ta sa Dios ni Kristo nga makabaton ta gugma aron nga ang daghang mga sayop sa atong isigataw mahimong matabunan. Di ba? Unya gidugang pod sa Roma kapitulo 13 bersikulo 8, owe no man anything but to love one another, for that he loveth another
had fulfilled the law. Kung kita maghinigugmay ang usag-usa, kita nakahimos pagtuman sa kasuguan. Katong giingon ni Sir kaganiha, no? Nga di ta makahimos pagtuman sa kasuguan kung kita noon sa man nagsultig daotang mga pulong ngadto sa isig ka tawo. Di gyud na makabaton igsoon og pagtuman sa kasuguan. Let Christ the divine life dwell in you, and through you reveal the heaven war love and inspire hope in the hopeless to bring heaven's peace to the sin-stricken heart. We are come to God. This is the conditions which meet us at the threshold that receive mercy from Him. We yield ourselves to reveal His grace others. So pinaagi din ni mga kisun ng atong gibuhat, ang langit nung kinabuhi ni Kristo mupuyo dinhi kanato. Sa ato pa wala na tong kasina, wala nang pagdumot, muhatag nagkakapasayloan sa bisan kinsa nga tawo nga nangay kapasayloan, ngayo so kini igsuon samara nga napadayag ang langit nung gugma diha sa matag usa kanato. Og pinaagi niini magadala og kalinaw diha sa taong nakabaton og sala. Kay ngano man imo magipasaylo. Bisan unsa kadako ang iyang sala, bisan unsa ka ito migsoon ang Dios nag-ingon sa Isaias 1:18, umari kamo husayan ta ang inyo mga sala kog lubos mapulah pagapution sama sa nibi. Grabe ang Dios igsoon, ngaunta ato po ng sundugon nga dili na ta mahimong madinumtanon sa matag usa sa atong silingan sa isig ka tawo, no? In the inhumanity of man toward man is our great sin. Kana dili bitaw tinawhanon nga pagbati sa matag usa, wala tay pagbati o paghigugma sa matag usa igsoon. Sa matag usa ka tawo maoy dako kayong sala. Matud ba, no? So mo na nga nini nga kagabion. Kung dunay tawo nga mga igpasaylo dawata higala. Kay kita usab dawaton sa Dios. Kung dili gani nato dawaton ang kapasayloan sa isig ka tawo, sama ra usab nga ang Dios di punta pasayloon kung mga itag kapasayloan. So walay kalinaw sa hunahuna. Buino ni ining taknas kagabion hinaot nga sa mubo natong pagtuon. Sabta nato igsuon higala ang buhat sa atong mga duties as a Christian sa matag usa. Kinahanglan ang gugma, kinahanglan ang mga sala, no, atong isugid sa matag usa. Og hinaot nga pinaagi dinhi makabaton kitag kadasig sa pagkinabuhing Kristohanon og malipayon. Bino alang sa pagtapos igsoon higala ato kining tapuson pinagis magampo na. Among dalampanan og sulimbahaw ng mga Dios nga ikaw sa katas-as mga kalangitan nini nga taknas kagabion sa among pagtapos sa among programa. Daghang salamat amahan sa kagayunan nga gihatag dinhi kanamo nga nakabaton na usab kami og kaalam gikan diha kanimo nga unta kini magahatag kanamo nga unta kami makahimo sa pagsugid sa matag usa sa mga kasaypanan nga among nabuhat. Og panalangini usab kami amahan niini nga kagabion. Among giampo nga ikaw magaproteksyon kanamo, magagiya, magahatag kanamo og maayong pagpangahulay pagpangatulog nga makadangat gyapon kami sa kabuntagon. Sa ilowa kami aman sa mga kalapasan kining tanang gisalig pinaagi sa ngalang Hesus. Amen. Buino igsoon higalawan igong panahon daghan king salamat sa inyong pagpaminaw. Og mga dawa atong ipadayon kini nga topiko og pinagi sa atong CEO Dr. Miloy, sa atong station manager Nitan Sarmiento og sa atong technician sa Pikas Lawag Engineer Dio Jan Obrigoso og sa tanang mga staff sa Key 5 News FM Cagayan de Oro City sa programang Tinig ng Reformasyon. Kini ang inyong igsoon higala Evangelist Brother Hansel Buhawi ako mingon. Dalay ko ng Diyos maayong gabi kanatong tanan. Ninyo man uban kauban ni Jesus sa